and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. So, wa ka ganahing muuban nila ni Feby? Ngano? Kay may lahi ko nga plano, Lola. And I hope this will work. Plano? Oh, unsa nga plano, apo? Gigapoy na ko sa pagpaabot ni Andy, Lola. And so, I will make my move. Gusto kong makuha na siya this time, Lola. What? Unsa imong buhaton? I will seduce Andy. Oh my God. Dana, are you that desperate? You can say, Lola. My God! Dana! What? Muingon ka nga dili maayo sa kababae nga mag-una-una sa lalaki. Lola, I have been waiting for years. And yet, bisan o sa kalakang, huwag gikibuhat si Andy. Hangtod ka na sa akong magpaabot, Lola. Hangtod ba nga mamatay na lang ko? No, no. Don't say that. Then, it's either imo kong suportahan or ikamatay na ko, Lola, kung maunahan ko sa uban. Oh, Dana! Lola, please, dugay ka nang nahipaw ning akong gipati para niya. Please just support me. Apo, kuan, pero, unsaon naman lang kun baliparan ka niya. Mas masakitan ka lang. It won't happen. Kiunsa nimo pagsiguro? Kay na kang mutabang nako, dili ba? Oh, what do you mean? Tabangan ko nimong makuha si Andy, dili ba? Kay kun dili, posibleng mauna kining mamahimong hinungdan sa akong kamatayon, Lola. Dana! Please. Please, Lola. I'm desperate. Dana, sige. Ipahatod ti ka ni Juan. No need, Lola. Ako na'y malakaw. I insist. Ipahatod ko ikaw ni Juan sa ilang dapit. Balikog na sa uban ni Juan, ha? Oo, ma'am. Noy, how do I look? Okay na ba? Wa ba ko mangluspad? Ang akong buhok, wa ba makakupot? Wa man, ma'am. Pero, murag na baguhan ko sa imong porma. Puwa ang imong lipstick. Unya, nag-short ka. Gwapa na ba ko, Noy? Gwapa mangyog ka, ma'am. Thank you, Noy Juan. Let's go. Ay, hala, ma'am. Kadaghan gud inig mong da nga pagkaon na sad. Para unsa man ni ma'am, may okasyon ba? Oh, no, what? Gasa lang nako para ninyo ni Andy, tita. Ha? Hala. Ganina para ba sila ng lakaw? Sila si Mars? Oo. Ayo! Ay, Oh, Ayoy! Ayo! si... Namina! Si Amayanti! Nadia! kuan. Kadiot lang ha. Kay ako sang padayon nun si Marcelino, ha? Nan! Hi! Pahamak yun kay ning bataan. Si Andy! Kuan. Uy, hala! Ah, Salbakuta! Di ka na kong kaon din sa lamisa nang. Kinigil, abay Andy, magsulti na nga may kaon na din eh. Patilinaw ako ng 50 lawa ko. It's not for you. Kang kinsa rin ni nang mina. dana ni Ma'am Dana. Oh! Imo din ning dadens. Lamino. Kaon niya ko ana. So, where's Andy? Ni tamangani ko. Ay, hindi. Nayuan, may buwang tanawan nimo sa inyo kung naaba si Abby.
Sige, ma'am. Oh no, ayaw na lang. Ako na lang tawagan. Steak, yung tuyo din nang mina. Ambot lang, Oroy. Lami ang pagkaon niyang dano. Hilong ko no Marcelino, be. Amiyayo. Hello? Hello, Dan. Where are you? Niyara ko sa amo. Naghimo ko project. Kamu, kumusta yung biyahe? Wa ko mo ba ni Fepi? Anaon ta ka sa inyo. Bye. Hi? Dan, ayaw lang kay... Ano? Si Dana, nanawag. Wa ko na siya mauban nila ni Fabi. Ug mato siya sa bahay. Tanan na, mamaulit na tadali. Ha? Nga naman. Abi na ko ba na unya din eh. Nagbawang gud ta. Kinala mamaulit na ta kay mo adto si Dana sa amo. Niingon magkukukod ka na ara ko sa pay. Ay, putol hinuon na tong date na. Abay, makahi mo patag-date sa laing higayon. Please. Sige na, be. Tabagay ko kipos ining imong gihikit ka panapton o kining mga pagkaon. Dali na. Nagmina, silpakuta. Ganun may uban mo ta din ilang nuyuan? May tuyo sa ta? Wa. Wa! Yung anong ni aman ta nga tuwa may kaon sa inyo. Pag una dito kung ganahan ka, kaon dito gigusla ka. Tinood? Muna ko kaon? Ay bahala ka, di bitaw to ako. Ay, paksyon ko kabalaka da. Nga naman Ngadong dili mat nga giatngan man ni Dena nga maulis abigay. Kay matod niya nga ni ara siya dinis ila. Unya kay wa pa dinhi kay nag-uban mag si Andy sa pagpanlakaw. Di ba di ka? Ay ngadong dili man nga ako man tong anak. Di ay mananghid mo lakaw. Lo, silpakuta. Anga eh. Yang ano nga man ni mo ingas din ah. Ay abi mangkod nako og dili ra manawag ni abi. Ay naunsa ba hinuon oy. Ngano bang kulpaan man ko nga wa man ta di sila'y relasyon. Mao yun lang. Pero ang importante nga na ikaw sa inyo. Ay. Naong ni mo Marcelino ay Ganun, murag ganun yung man. kaon. Milingi na ng may ni mo naong na yan. Murag ka nagsupaw diha. Murag o Jirax. Silpakuta. At least, naibidensya. Ang akong gikaon, kitaan. Tanawas din na nang. Hala, tanawa, kabantay ka. Mugtok sikig naong. Nagsigig tanaw siyang relo. Sama nang, atong duulon. Na, hilang tasag awas, oy. Silpakuta. Sige, good. Ma'am. Wa magyug ko'y laing ikadalit. Tubig ra yun. Pero ganahan ka, ma'am. Bahin mo magpalit ko sa tindahan og soft drinks o baka juice og ban. No need. She lied. Ma'am? Na makagsiabi. Matod niya nga ni ara siya sa inyo. Pero wa siya din. Wa siya. Ma'am, tubig. Inom og tubig. No. Inom una. No. Dili kog tubig. Sumanday imo, ma'am. Ma'am, tarong ha. May hangos ka manggod. Tarong taon, ma'am. Ma'am, ang imong tambal. Nakainom ka sa imong tambal. Salbakuta! Lo! Noong saron biya sa sudang. Ay ambot, oy. Ako man hinoy imong pangutan-on nga ni araman ta dinhi. Lili diha. Ako ganang gilili din ispultahan. Mura mihangak nas di na. Mihangak. Usa? Uy, pagtarong, oy. Kanahan ra ba kay kastanan? Oh, Lilia. Oh, ayaw dapit spinjohan ako. Ay, Diri, napahaw diri. mo pagkamata. Di ba tinuod? Awa. Oh, gikulpaan naman ganyan nagsugod ni Juan. Nga nagtanaw ni Dina. Oh, may kupot mo na siyang dugan. Tanawa, may kupot si Dina. Usa. Si Dina. Ay, hain ba? Awa.
Ayon, saan ako pagtanaw na ka ba diya? Ay, magbabag diya. Mahawa, be. Ay, Udin. Talabakuta. Tanawan. Ba? Tanawa. Oh, hala ka. Hoy, hala, ngano ba da siya? Oy, Matana ka lang? hanggaw. Duula ka, duula dito. Ganun ako man. Di ko eh. Matiwas mo lang hinuuna na ako. Bay? Bay? Uy, ano ka rin eh? Bay! Ande, Abigail, may Oh. kainian na mo. Nauli na mo. Nang, ngano di ay nang? Ganun ka, nay. Anong murag? Ikuyawan mo ka? Sudlan ninyo si Dina pagdali. Ha? Tabang! Tabang mo! Lo! Lo! Ganun to. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!